Mayong adlaw sa inyo ng tanan. Kini inyong igsoon, Brother Ray Otamias. Gining taknaa mga kaigsuunan atong topic ko karon. Our topic today is all about salvation. Tungod sa kaluwasan. Kung unsa gyud ang anaa niining kaluwasan ug nganong nagdominar og gihatag sa Dios ang iyahang bugtong anak aron ang tanan nga mga katawhan makabaton og kaluwasan. Musa nining taknaa. Hold on mga kaigsuunan o atong i-welcome ang balaan nga Espiritu Santo sa ato ang taliwala nining taknaa bisan pa sa inyong pagpaminaw nining gihisgutan ta mahitungod sa kaluwasan. Amahan nga langit no nining taknaa kami nagpasalamat sa imong kaayo, gugma nga imong gihatag kanamo sa tibuok adlaw, sa tibuok bulan Ginoo, sa tibuok tuig. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, salamat sa kaluwasan nga hantod ning taknaa nagpadayon sa amo ang mga kinabuhi Ginoo. Tungod kana kanimo o Dios pinaagi sa imong grasya ug kaluoy kami usab nakalahutay diha sa among pagpangalagad kanimo. Pasaylua usab kami amahan nga langit nun sa among mga kasalanan nga among nabuhat diha kanimo, sa among hunahuna sa pulong sa kasing-kasing sa tanan amahan nga wala mo kahimuti sa amo ang kinabuhi Ginoong Dios. Lord, cleanse us o God. Lord God, ining taknaa Ginoong Dios akong gisalig kini nga topic kanimo mahitungod sa kaluwasan Ginoo, and let the Holy Spirit o God will teach us o God nga mabuksan usab ang amo ang mga espirituhanon nga bahin Ginoong Dios, amo ang mga dalunggan o God, aron kami makabati Ginoong Dios sa imong mga pulong karon ug tudloi kami Espiritu Santo. Wala kami mahimo kung wala ikaw nga mao gayoy maggiya kanamo, mao gayoy best teacher nga nining taknaa ma-enlighten ang amo ang mind, among kasing-kasing diha kanimo Ginoong Dios. Lord, dalaygon ka bisan pa ang tanan nga nagapaminaw niining pagwali karon Ginoong Dios, kausab ka panalangin kanila ug unsa man ang ilahang gibati karon Ginoo, ikaw mag-aayo ni ana, ikaw magasulbad ni ana pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Lord, dalaygon ka, himayaon ka sa walay katapusan ug walay luna ang tanan nga mga babag nga mga daotang espiritu nga buot mulingla kanamo, maghatag kanamo dili maayo nga mga hunahuna. In the mighty name of Jesus, by the blood of Jesus Christ, wala kay luna, Satanas, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lord, dalaygon ka, himayaon ka, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ako nang gihisgutan, atong hisgutan karon ang mahitungod sa kaluwasan. Matud pa mga kaigsunan sa Hosea chapter 4, verse 6. Makita ka na sa Old Testament, Hosea chapter 4, verse 6, may people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. So, ang mga katawhan sa Diyos, malaglag tungod sa kakulang sa kabalo. Atod pa sa Cebuano, malaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. O kay gisalikway man ninyo ang kahibalo, isalikway ko usab kamo. Sa igsoon, ato lamang ibutang sa atong mga kasing-kasing o gunahuna nga kanunay nato dawaton ang pulong sa Dios kaysa pulong sa tao. Tungod kay importante kining pulong sa Dios nga mao gay magsubay atong sundon. Tungod kay matudpas sa pulong sa Dios nga I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Through ni Ginoong Hesus, pinaagi sa Dios, mga kaigsuunan, siya lamang ang tinuod nga adunay tinuod nga mensahe sa ato ang mga kinabuhi, pinaagi sa iyang mga pulong, sa pagsubay sa iyang mga pulong, o dili nato isalikway ang pulong sa Dios, mga kaigsuunan. Tungod kay kini ang maghatag kanato og giya o knowledge diha sa amahan sa pagsubay nato sa kamatuoran, mga kaigsuunan. Sa matud pa sa John chapter 8 verse 32,
John chapter 8 verse 32, know the truth, and the truth shall make you free. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Amen. So maghatagid kanato og kagawasan mga kaigsuonan ang kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Matud pa sa John chapter 16 verse 13. Spirit of truth is come. He will guide you into all truth. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Pinaagi sa espiritu sa Dios dinitak na ang mga kaigsuonan, siya kay magagiya kanato ang balang espiritu, magagiya kanato, maghatag kanato og bagong revelasyon sa atong pagpamati nining taknaa mga kaigsuonan, ug maghatag kanato og enlightenment o kalamdagan sa ato ang mga panghunahuna nini taknaa. What is salvation? Mga kaigsuonan, ang salvation mao gayud ang Dios. Siya gayud ang kaluwasan. Magagiya kanato mga kaigsuonan diha sa kamaturan. Salvation is God. No, matud pa sa Psalms chapter 8 verse chapter 3, Psalms chapter 3 verse 8, salvation belongeth to the Lord. Ang kaluwasan anaa sa Dios. So dili ang imuhang mama, papa o si kinsa silingan o imuhang instructor sa eskwelahan o sa bisan kinsa mga kaigsunan, kundi ang Dios lamang ang magaluwas kanato. Dili ang pundok o simbahan o relihiyon mao'y makaluwas kanato, kundi ang kaluwasan anaa lamang sa Dios mga kaigsunan. Busa ang kaluwasan mao ang Dios. Salvation is one of God's name and character. No, mao kini ang mga pangalan sa Dios. Salvation is one of God's name, no, and character, mga kinaiya sa Dios mga kaigsunan. There are at least 270 names for God in the Bible. He is so glorious, salvation, Jehovah. And every one of those names reveals same element about his life and his character. So, one commonly used name is El or Elohim. We find it in El Shaddai, God Almighty. We find it in Bethel, the house of God. We find it in Emmanuel, God with us. Jehovah Shekhinah, the Lord our righteousness. Jehovah Mekades, the Lord our holiness. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Jehovah Ra, the Lord our shepherd. Jehovah Shammah, the Lord who is there. Jehovah Jireh, the Lord our provider. Jehovah Rapha, the Lord who is here.